Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog naman kay Jara. Ug dira si Jara, sayo kay ni mata. Alas 3 pa lang sa kadlawon, tan-awan ni mata ra siya giyaha. Pero pa eskwelahon gani nimo, hasta gyud dugay mo mata. Kasab-an pa kaniya o mag-away pa mo kay katugon pa daw kay siya. Ug diara nagsugon mi biyahe ug nako nasa likod sa truck nagsakay kay diri ang dapita. Hasta gyud ayahaya kay sila Jara nag-iltre kay hasta mi mong daghan na. Kusugan nila padagan ug kami nabilin pa. Ug diara akong kauban sa truck feel kay niyang hangin nga hastam tang abuga. Pero gigawanta lang na niya kay sakit na daw kayang mata. Alangan nga among driver hastam bitiranuha. Tanawa gud among dagan hinay ray 140. Gwapo man pud ay magsakay diri sa likod no kay feel kay nimong hangin ba ug fresh air kayo kay daghan pa kay mga punuan sa kilid. Hasta pag yining sayuwa sa kabuntagon mong lami pa kay magsakay sa likod nga dili pa makainit ning dapita. Unya napay dalan nga hastang streeta buylo kay dagan oy tanawa si Little Red Riding Hood wa niya kagwanta. Nagsuot na siya og shades oy kay wa niya makaya nga bug kay mosagupa na siya ha. Gwapo mabudin ni dapita oy dako kay swimming pool ba unsa kay binuhian ni nila. Gwapo gid mo sakay sa likod no kay makita nato ang dili nato makitad sa syudad ba. Hala grabe kataas ning swimming pool la. Atod karon wa pa man maputol grabe taasan naman sa mong biyahe. Nagpadayon mangyapon siya. Sus kung ako madato magpatukod po og swimming pool ngingani kataasa kay pada isa ka barangay ang makaligo ug makaapil ba. Tanawa si Little Red Riding Hood. Amis kay siya. Pero di pa ni kumbensahan ni mataba. Seeds ug bungot ray kapital ani ba. Mura katong kalaban ni Chito Miranda. Ug naabot na biding dapita nga ang kilid bukid na. Ug ang hinay na kaya mong dagan kay tungod ang dalan nag-is-is na murag snake and ladder ba pero di mi mabalaka kay tulo raman mi sa likod ug gasta man namong gaan na. Kay ang dalan dring dapita sigilag pasaka ba pero di mi mabalaka truck ba niya mong gisakyan no nga hasdang kusgana. Napay tagiya ni nga mekaniko siya. Kompletos Ricardos yun ang maintenance aning truck ka. Ug diri daghan ga stop over ba kay makita tong swimming pool dito sa babaw nga hastang dako. Nya lami kay tambayan kay sa babaw sa bukid nga hasta pa yung bugnawa. Kasi nagtuon na gyud mo ha nga swimming pool to siya ha. Dili man to siya swimming pool, punong ubasakan to sa mua. Nya daring dapita abti kay mong driver oy kay putol ang dalan niya basta yung lubaka. Nagpool walker gud siya kamas-kamas gud ang ligid ug kami wa na gyud minabalaka kay among driver nakabantay dayon siya. Mong kita mga motorista nga di suito sa dalan maginahinay gyud ta para malayo tas disgrasya. Ug diri naabot ta pod mi aning isa ka area nga gipatag nga hastang ninduta. Timan-in na ninyo ha, tanawa ni pasulod dalan na og didto sa kilid na dagat na. Kadihang nalapas me. Dirting lapasa oy. Abot mi og poblasyon malita. Lain makaon. Pero ang problema kay na ang mga pagkaon nasa mua. Tawag oy. Ang pagkaon nasa mua oy. Emergency pa sila. Emergency. Emergency pa so. Katundalan nga pasulod dito ara man may dapat muliko na. Unya nalapas man mi hala ni balik mi sa agi ug naabot na gid mi sa among destinasyon diring dapita. Layo-layo pud ta mong nagtuan ba pero nanawag sila kay ang pagkaon nabiya sa mua. Maamis pud ta diring lugar ba kay sa kilid dagat ug sa pikas lawa na. Ana sila diri daw to gi-shooting tong pasalida nga Anaconda. Tinuod kaya pero mao biyang area ha. Ditso daw, ditso. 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 Sundin na ng motor. Kanang motor. Ito na nga oh. Harrison. Parang nangangamoy kuana palaka. Oh. Parang may alagang alligator dito ah. Ito pala yung kuha namin oh. Nakahanap kami ng tour guide, mga scout ranger na naka-orange at naka-itim. At nakita na din namin yung dagat. Dito na. Wow! Ang layo. Ang layo, yo, mala. At dadaan pala kami dito sa kwan. Isang mapanganib na daanan. Bilin ka dito.
Dagat na to ah. Ha? Murag dagat na to nga giyan ah. Balik. Oh, bliyay! Ay! Ito na pala yung pinapatayo ko resource na hanggang ngayon hindi mo natatapos. At ito na nga, nakarating na din kami sa wakas. Ito pala si Boy Birthday. Hello. Si Boy Birthday. Ug di ara si Jara pag-abot nako tuwa sa swimming pool ang salom na. Grabe jud ni bataa, kalaog jud ning swimming pool ni Hampay jud niya. Go there, go there. Oh, anak. Ug karon pa ko kita si Jara kabalo na nay musalom ning bataa nalupig pamanon niya papa. Ug mao din ning dagat nila diri Black Sand pero di ka kumpiyansa kay hasta pong limpyuha. Ang problema pag-abot na mo diri hasta mang baluda. Timingan jud pag-adto na mo diri nga hasta dagkuha sa balod. Galibya ko kabalo mo salom ha. Bagay gid mag-surfing diri tan-awar kung balod diri hasta dagkuha. Ug sa kilid ani nay bukid nga hastang taasa, pwede daw mukatkat ito aron makita ni ang nindot nga malugar din dapita. Ug gisugdan na nako katkat, may na lang napay hagdanan diring dapita. Tan-awa ra gun ang area diri pa lang hasta nagyong ninduta. Ug unsa na lang kato makita dito sa tumoy. Tara, magpadayon tag saka o tan-awa na to unsay na dito. Pagabot na ko sa tunga-tunga, wala na may hagdanan og hasta namang lisuda, pero wa ko na blaka kay social climber bi ako sa una ha. Ug naabot na gid ko sa tumoy ug nakita na nako ang balay nga murag yagihan ni bagyong Yolanda. Siguro gibuhat ni niya kay sa babaw hasta yung inita para naikapuy-an ang mga mobisita diri adapita ba. Ug tara atong silipon ug unsay naa diri Hala, grabe kanindot man gyud ning dapita. Mawala imo kakapoy ba pag makita na nimo ni sila. Di ara si Jara nakita niyang bukid ug gusto mo daw siya moadto dito Bantay bitaw bata ka kusunada kay ka pag-abot nimo sa tumoy basin magkurog-kurog ng tuhod nimo ha. Unya pag-abot nimo dito sa tumoy moingon dayon ka pa tara naog na ta kay nahadlok na ko ha. Uso ay pagduwa-duha ni padayon gyud siya pag-abot niya sa tunga hala tuara si Jara nagpa-picture dayon siya. Ug diharataman si Jara sa tunga kay hadlok na kay pababaw kay wala na bay hagdanan ha. Nyadra si Jara ni naog na o nagdula-dula sa balod nagdagandagan lang siya. Kay di ba yun niya makaya no kay hasta yun nagkuha sa balod di ang dapita. Ug di ara si Jara nagilis siya ug kasukaon siya. Alangan ang kindi imo mang gitulon ug wa man nimo kitkita. Tanawa. Ug di ara ko gikapoy na kog ligo nagbidyo okay na. Pero kung kauban wa jud ganahay sa kong kanta. Naglabad yang ulo si paminaw sa kuha. Kay sa ganahig tan-aw sa kuha nga nagkanta kay sakit daw kay kusmata. Siguro ang unahuna ni Uncle ani kanus pa ko mahumanog kanta kay mura do siya klinturahon. Atay makapalit pa sila paracetamol ani nga layo pa biya kay butika daring dapita. Ug di ara si Jara ni gawas pud siya kay naglabad pud daw yang ulo sig paminaw sa iyang papa kay basta gyud ang lebaga. Nagdula-dula na siya giyaha tanawa kusog kay ni siya musipa oy. Ibalak siguro ni mag-soccer player pag dako niya kay idol niya si Ronaldo ug si Messi ba.
Ug di ara gabi na ug ipangkapoy na sila. Relax na kay sila. Ug diri na lang taman akong video ug daghang salamat sa nag-invite sa mga sa ninong ni Jara. Thank you for watching my Facebook